Kung musalig ka sa Diyos, wala'y Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan, RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu, malit pa yung tanan. Member KBP. Kung musalig ka sa Diyos, wala'y Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsa-tagsa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo nga din kita makikauban na usab karon kaninyo aron sa paghatod pagdala sa pulong sa Ginoo dinhi sa atong tulumanon What the Bible Says. Kumusta adlaw nga Martes karon pitsa 21 sa buwan sa Hulyo. Nagpasalamat ta nga sa makausapa makapadayon gihapon ta sa paghatod pagdala siyang pulong. Maayong buntag sa tanang suki natong tigpaminaw. Kining programa ang What the Bible Says, dumala gipaluyuhan kini sa mga membro sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, pinagis gugma sa paghatag kalipay sa pagampo nga ang pulong sa Ginoo makabot sa tagsa-tagsa ka mga lugar o mga dapit. Kining programa, What the Bible Says, inyo kining madungog dinhi sa duha ka station sa DYKC, alas 5 sa buntag, Domingo ngadto sa Biyernes, adlaw nga Sabado alas 4. Ug dinhi sab sa station DYLA alas 5:30 sa buntag, Lunes ngadto sa Sabado, matag adlawng Domingo alas 6 sa kabuntagon. Maayong buntag sa mga kahigalaan natong nagasunod sa atong programa. Ug maayong buntag sad sa atong mga kaigsuonan. Brother Ronnie Buhlano diha sa Pilit Bakilid, Mandawi City, Brad, maayong buntag. Maayong buntag sad ni Brother Juni Baladhay diha sa Tipulo, Mandawi. Brother Mike Dilaw, Brother Rito Ansubas, Brother Nanti Ukay. Maayong buntag sad diha sa Bagungdan. Brother Mario Sereno, Nanay Nita. O diha sad sa Hagubiaw, Ma'am Heidi ug si Bajis Kabingatan. Maayong buntag sad sa mga kigalaan nato nga nagapaminaw diha sa Talisay, diha sad sa Minglanilla, Brother Dudong Remocaldo. O sa Karkar diha sad si Pastolari Rivera. Maayong buntag sa diha sa Kanduman, Mandawi, Brother Carlos Ignali, Brother Jim Bernil. Maayong buntag yun sa mga kahigalaan nato, kalipay nato nga
Makapadayon gyud ta no sa paghatod pagdalas pulong sa Ginoo sa katuyuan nga mahimo tang instrumento sa pagpasabot sa pinakaimportanteng butang nga kinahanglan himuan natong desisyon sa atong kinabuhi, ang kaluwasan sa atong kadlag pinaagi sa pagdawat ni Kristo dinhi sa atong kasing-kasing. Maayong buntag sa diay sa atong mga kaigsuonan nga naa na sa probinsya diha sad sa Bohol. Musta kagahapon diri sa Cebu nagmadag-umon ya late sa afternoon bundak yung uwan diri sa Mandawi City wala kayo ka uwan pero sa Cebu City baha gyud kuno no. Unya amping ta karong adlaw kumusta mo diha sa Bohol sa mga outreach nato diha sa Tagbilaran, Manga, Tagbilaran City uban ni Brad Eliza Siniza. Unya dinasad sa Ubuhan, Tubigon, Bohol diha si Brother John Sandoval. Mayong buntag sa diay sa Baura Barkis family diha sa Tubigon. Sa Buena Vista, maayong buntag Brother Jupiter Tagarda kauban sa ni Ma'am Rose sa ilang duha ka bata. Ug maayong buntag sa ni Brother Rolly Boholano diha sad sa Rolly Notaryon diha sa Talibon, Santo Niño, Talibon, Bohol. O kumusta kauban ni Gisa o diha sad sa San Pascual Ubay Bohol, Pastor Helmejido Bito sa mga misyon sa niya. Maayong buntag. Salamat kita sa Ginoo nga kini atong programang What the Bible Says gi pahimutan gyud ni siya sa usa ka katuyuan nga magamit ta sa pagpasabot ninyo kung unsa ka paagi ang kaluwasan kay karong panahon na ang relihiyon karon commodity na lang no, basta naa lang kay relihiyon bahalag unsa imong buhat basta membro lang ka. Unya di katagaan og kasiguruhan sa kaluwasan ang ilang nga pag minaayo lang gyud kay base niyawat damlag makaangkon ka sa mao nga kaluwasan. Pero salamat sa Ginoo nga ang kaluwasan nga gihatag ni Kristo kining kaluwasan nga atong gitinguha dili man ni resulta sa atong mga paghago kundi tungod ni sa ganti nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Dili ni ganti kundi gasa gihatag sa Dios ka atoa. So dili pinaagi sa buhat kundi pinaagi sa pagdawat. Sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo siya ngalan kanila, ingon ang Bible naghatag og kagahom nga mahimong anak sa Dios. Diha sad sa libro sa Pilipos kapitulo 2 nya diha sa bersikulo 12 nagsulti sa nato nga sa atong pagdawat sama sa atong pagdawat ni Kristo no. Nakabatunta sa mao nga kaluwasan. Kolosas 2:6, Kolosas 2:6. Ingon nga kamo nakadawat ni Kristo Jesus. Ang Ginoo sa ingon manglakaw kamo diha kaniya. So doon na gyud pagdawat, ang pagdawat ni Kristo, ang pagdawat ni Kristo sa Efeso 3:17. Pinaagi gyud sa pagtuo ingon ang Bible aron si Kristo magapuyo diha sa inyong kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo. So higala kung buot ka nga makabaton sa kaluwasan, buot ka nga makaangkon sa kausaban, ang pagdawat ni Kristo, ang pagduol gyud, ang pag-angkon gyud, pagbaton og relasyon ni Kristo kay sa diha nga ikaw mudawat ni Kristo, doon na kay relasyon nga mahimo sa imong kaugalingon, ang relasyon sa usa ka manluluwas ug mankasasala nga relasyon. No? Sama sa usa ka amahag anak nga relasyon, dili gyud maputol. Mausab ka na ang relasyon sa usa ka manluluwas ug sa usa ka makasasala. Kita makasasala, si Kristo ang manluluwas. Ug sa diha nga mopuyo siya sa atong kasing-kasing, magpuyo siya kanato sa walay katapusan. Ingon siya nga dili ta niya biyaan ni pasagdan. So higala importante gyud no. Mga relihiyon karon magtudlo nato ug unsaon nato pagawi, magminaayo ta. Magkinabuhi tang binutan sunod ta sa atong relihiyon pero wa gyud mo hatag nato og assurance nga muhatag na nato kaluwasan kay dili man gyud na mao gihisgutan sa Biblia. Ang Biblia moingon nga sa tanang mituo kaniya
Sa namidawat sa iyang ngalan, kanila naghatag sa kagahom. Himong mga anak sa Dios. Ang tanang mga liya sa ngalan sa Ginoo siya maluwas. Sa ato pa, kung imo lang tuhuan, imong dawaton, imong saligan si Kristo sa imong kasing-kasing, ikaw makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan nga naa lamang kang Kristo. Sa ato nga pagpadayon, muduol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo. Human sa mga pag-ampo, aniya kita sa kalinain nga awit. Hinaot ko nga pinaagi usab sa mensahe sa alawiton panalanginan sa bato mga kasing-kasing nining takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kay-gayunan nga diin kami makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa imong pulong dinhi sa tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo ning adlaw karon nga Martes. Salamat nga ikaw gihapon nagahatag kanamo usa ka manindot nga pagpahulay sa kagabhion. Salamat sab sa kusog kabaskog sa panglawas. Nagaampo na muyo ako karon Ginoo, panalangini karon ang programa. Panalangini mga pulong nga among pamalandungan, ang mga kasing-kasing nga nagapaminaw. Ihatag sab ang kigayunan karon nga unta masabtan ang mga yanong plano sa kaluwasan kung ani ay wala pa makaangkon kang Kristo. Panalangini usab ang mga kaygalaan namo karon nga nas kaluyahon sa panglawas. Ihatag sab kanila karon ang usa ka favorable nga tinguha silang panglawas, mga tambal nga gidapat. Panalangini usab ang mga kaygalaan kay igsuuna namo nga naas kaluyahon sa pagtuo, ihatag ang kalig-on. Salamat Ginoo sa maong mga station nga nahimo silang kaabag kanamo. Panalangini ang maong mga station, ang management, ang ekwipo. Salamat usab sa iglesia sa Bible Baptist Church sa Mandawi nga imong gihimong instrumento. Panalangini matag usa. Ako pag-ampo karon ining adlaw amahan nga ikaw magatabang kanamo karon sa among mga adlaw-adlaw nga mga buluhaton, mga adlaw-adlaw nga mga panginabuhi. Bisan sab sa mabilin sa mga panimalay, ihatag ang mga kusog ug labi na usab ang proteksyon among gipangayo. Giyahi sab kami Ginoo sa mga desisyon nga among paghimuon sa mga tinguha sa among kasing-kasing himuha Ginoo nga kini magasubay sa imong kabubuton. Salamat amahan ining adlaw karon og ako kining giampo ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen. Daghang butan di masayran ug dapit di maadtuan apan may siguruhan kaya kung Dios tinuod yun niining dughan tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod gyud ang akong Diyos niining dughan, bisan ako sakiton man ug talikdan sa katawhan apan kini way sapayan kaya kung Dios tinuod yun niining dughan tinuod yun ang akong Diyos ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos niining dughan, tinuod yun ang akong Diyos, ang Diyos nga nagapala sa akong sala, ang gugma niya daw bulawan, tinuod yun ang akong Diyos niining dughan.
Jesus niining dughan. Sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga dinhi nato pagakuhaa sa libro sa Ikaduhang Korinto kapitulo 6, 1 ug 2, 2 Corinthians chapter 6 verses 1 and 2. Ingon ang pulong sa Ginoo, nan kami ingon nga mga magbubuhat uban kaniya, nagahangyo kaninyo usab nga kamo dili magdawat sa grasya sa Dios diha sa kakawangan. Kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahimot hinangpan ug sa adlaw sa kaluwasan ako nagatabang kanimo. Tanawa karon mao ang panahon nga gikahinangpan, tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang Ginoo maga panalangin sa mga pulong atong gibuhat atong gibasa. Aniya kita karon sa salamat nga atong panahon karon gitawag ni siya og panahon sa grasya nga diin ang kaluwasan sa atong kalag libre nga gihatag, gitanyag. Pero dapat dili nato kini siya langay-langayon kay niingon siya sa bersikulo 1 sa katapusang bahin nga kamo dili magadawat sa grasya sa Dios diha sa kakawangan. Ingon siya, that ye receive not the grace of God in vain. Ang maong teksto nagsulti nato nga karon mao gyud ang adlaw sa kaluwasan, no? Ingon siya sa katapusang bahin sa bersikulo 2, tan-awa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Kinahanglan di ay nga ato gyung mahimo ang desisyon sa atong kinabuhi pagdawat ni Kristo, tungod kay sa Santiago 4:14 ang kinabuhi sa tao sama lamang sa aso, no? O sa bulak nga sa daklit makita niya mahanaw ra di ay. So dili nato matag-an niya diha sa libro sa Old Testament sa Proverbio niya diha sa kapitulo 27 niya sa bersikulo 1, nagaingon usab siya, ayaw pagpagarbo sa imong kaugalingon sa ugma kay ikaw wala nasayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw, no? Kay ikaw wala masayod kung unsa ang ipakita sa usa ka adlaw. So dili ta angay nga manghambog, dili ta angay nga magpagarpar sa atong kaugalingon mahitungod sa ugma kay dili man nato mahibaw-an. So karon atong mensahe nga atong pagadad-o, now is the day of salvation. Don't wait. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan, ayo paghulat. Doon na tay mga butang nga ato karong hatagan sa pagtagad. Una, present day priority. Ang karong adlaw mo'y prioridad, mo'y importante. Moingon siya, salvation is for today. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Dili dili gahapon, dili ugma, kundi ingon siya, now is the accepted time. Ingon siya, karon mao ang adlaw sa pagdawat, no? Karon mao ang panahon sa nga gikahinangpan. Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. So ato day makita dinhi nga importante gayud ang pagdawat, no? Kung kanimo panahon gikahinangpan og sa adlaw sa kaluwasan ako nagtabang kanimo sa ato pa. Importante gayud ang panahon sa pagdawat. Ingon siya sa Hebrehanon kapitulo 3 unya sa bersikulo 15, nagsulti usab nato dinha nga karong adlaw, no? Hebrehanon kapitulo 3 unya sa bersikulo 15 nagingon siya, samtang kini giingon karong adlaw kun kamo makadungog siyang tingog, no? Ayaw paghahi ang inyong mga kasing-kasing sama sa pagpahagit. So ato gyud makita day dinhi nga priority gyud nato ang adlaw nga makadungog ta, importante gyud nato nga atong hunahunaon ang maong adlaw, no? Sa diha nga si Kristo nisud sa balay ni Sakeo diha sa libro sa Lucas kapitulo 19 unya diha sa bersikulo 9 niingon si Kristo karong adlaw, no? Lucas kapitulo 19 unya bersikulo 9, si Jesus miingon ngadto kaniya,
Niining adlaw ang kaluwasan, no? Niining adlaw ang kaluwasan miabot niining nga balay. This day salvation is come to this house. So ato gyud makita nga ang karong panahon, karong adlaw mao gyud prioridad. Sa Isaiah 55 bersikulo 6 ningon siya, pangitaa ang Dios, pangitaa si Kristo o pangitaa ang Ginoo samtang siya makaplagan pa. So aduna gyud panahon now. Kaduha ato sa makita nga aduna gyud kalaglagan sa paglangay-langay. Procrastination perils. Aduna gyud kalaglagan kung imong i-delay ang kaluwasan, doon gyud mapaabot, no? Diha sa imo makita sa Proverbio kapitulo 29. Unya diha sa bersikulo 21 ato makita nga kung pagahion na to atong kasing-kasing Proverbio kapitulo 29 uno, siya nga sa makadaghan gibadlong nga nagapagahi sa iyang liog sa kalit malaglag nga walay kaayuhan. No, kanunay kang maymayan, kanunay kang nakadungog sa pulong sa Ginoo pero wala gyud ka magdawat sa pulong sa Ginoo. Moabot gyud nga wa na kay katalagman, no? Moabot niyo nga wala na kay moabot ang kalaglag niya, wala na kaayuhan. Munaingon siya sa Hebrehanon 2:3 unsaon natos pagpakaikyas kun dili ta manumbaling sa maong kaluwasan. Sa Ecclesiastes kapitulo 12:1 ningon siya, hinumdumi karon ang magbubuhat. Sa ato pa dili gyud nato himuon nga ang atong panahon sa pagdawat ni Kristo atong langayon kay si Kristo nag-auhag na, gikinahanglan na nato. Now ngano man ang kaluwasan karon man tungod kay gihatag na ang kabayaran, no? Payment for sins is provided. Ang bayad sa atong mga sala gitagbo na. Si Kristo nagbayad na nini diya sa 1 Korinto kapitulo 15, 3 ngadto sa 4. Si Kristo namatay, gilubong og nabanhaw. Nya sa Juan kapitulo 19 bersikulo 30, niingon si Kristo, it is finished. Natapos na. Unya diha sa Colosas 2:14, gikuha na ang atong mga sala. Roma 5:8, Christ died for us. Si Kristo namatay alang kanato. So ang kaluwasan di ay nga ato nga gipangandoy, dili kini siya usa ka ganti o usa ka suhol nga atong gihipangabudlayan, kundi usa kini ka gasa, usa kini ka hatag sa Dios. So mao kana nga ang kaluwasan di ay gihatag na sa Ginoo nang ingon siya karon maong adlaw. Ikaupat usab ang kapasayloan sa atong sala madawat pinaagis pagtuo. Pardon received by faith, no? Diha sa libro sa Roma kapitulo 4 unya diha sa bersikulo 5 ato mabasa ang maong bersikulo diha sa Roma kapitulo 4 niya sa bersikulo 5, no? Romans chapter 4 niya sa verse 5. Apan ngadto kaniya nga wala nagabuhat, apan nagatuo nga na kaniya nga nagapakamatarong sa mga dili Dios nun, ang iyang pagtuo giisip nga alang sa pagkamatarong, no? Ang iyang pagtuo giisip alang sa pagkamatarong. His faith is counted for righteousness. Ato pa sa diha nga kita misalig ni Kristo, ingon sa mga buhat 16:31, tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas kay kang panimalay. Sa ato pa sa Efeso 2:8, tungod sa grasya kamo naluwas. Pinaagis pagtuo dili sa inyong kagalingong kahimuan kana gasa sa Dios. Diha sad sa Roma kapitulo 10, unya diha sa bersikulo 9 ug 10 nag-ingon usab ang bersikulo nga kung imong isugid pinaagi sa imong baba ang Ginoong Hesus nga magatuo diha sa imong kasing-kasing nga ang Dios mibanhaw kaniya gikan sa mga patay, ikaw maluwas. Kay pinaagi sa kasing-kasing ang tao nagatuo ngadto sa pagkamatarong, pinaagi sa baba ang pagsugid gihimo ngadto sa kaluwasan. So ato gyud ang madawat, ato gyud ang maangkon ang pardon, ang kapasayloan pinaagi sa pagtuo.
ug ang kabayaran sa sala gisalikway na tungod kay gisalikway na permanente, no? Penalty for sin, penalty for rejection is permanent. O permanente nang gikuha ang kabayaran sa atong sala. Si Kristo mo'y salikway sa atong sala nga dili na kita mahimong hinukman. Ingon siya sa Juan 3:18 nga sa dihang misalig ta niya dili na ta hinukman, no? Apan wa ta mosalig na hinukman na ta. Juan 3 niya dias bersikulo 18, siya nga nagatuo kaniya dili hinukman sa silot. Pan siya nga wala mo tuo gihukman na sa silot tungod kay siya wala mituo diha sa ngalang sa bugtong gipanganak gipakatawo nga anak sa Dios. Ato din nakita nga gikuha ang atong pagkahinukman permanente diha sa Pinadayag 20:15, dili na ta moadto sa linmaw nga kalayo, no? Ingon ang Bible sa Roma 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha kang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo. So ato din makita nga kung ato kining langay-langayon ang atong kaugmaon usa ka madulom nga kaugmaon. Unya sa diha di ay nga ang tao mamatay na mo nang ingon nga mubiya ta dinhi nga wala ni pagbalik, no? Point of no return possible. Dili na gyud ta mobalik diha bitaw sa Biblia sa Lucas kapitulo 16:26. Ang taong dato si Lazaro, pagkamatay gyud sa taong dato hangyo siyang Lazaro nga mutabok siya, pero ingon si Lazaro sa bersikulo 26 adunay dako nga bungaw, no? Unya ang portahan gisirad-an na diha sa Mateo 25. Ang parabulo sa kini mga napo ka birhin, ang 5 manggialamon, ang 5 kuwang sa pagpangandam. So imo makita nga namalit sa pagbalik nila niingon sila nga gisirad-an ang portahan. So ato day makita dinhi nga dunay kahigayunan nga makadawat ka karong buhi ata kay sa diha nga imong gidawat si Kristo nga buhi pa ka gisalikway na ang kabayaran sa atong sala. Ug tungod kay kita nakaangkon naman sa kaluwasan aduna tay kahimtang diha ni Kristo, ilalom ta sa iyang panalipod, no? Ilalom na ta sa iyang panalipod. Ingon nga mga magtotoo, ingon nga mga nagsunod ni Kristo diha sa Epeso 1:13, kita gisilyuhan na sa balaang espiritu sa diha nga kita nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan, no? Ato masahon sa Epeso kapitulo 1 unya diha sa bersikulo 13, diha sa kang kinsa kamo usab misalig human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamatuoran ang maayong balita sa inyong kaluwasan, diha sa kang kinsa usab human nga kamo mituo kamo gisilyuhan na anang balaang espiritu sa saad. So ato din makita dinhi nga pasalamat ta nga kita karon na silyuhan na sa balaang espiritu ug dili na ta mga hinukman di kay gimatarong naman ta sa Epeso 1:8. Busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga anaan ni Kristo Jesus kinsa wala nagalakaw sunod sa unod apan sunod sa espiritu. So ato din makita dinhi nga dili na ta pagkahukman tungod kay kita natago naman diha ni Kristo, no? Natago naman ta ilalom na ta ni Kristo diha sa Colosas kapitulo 3 unya sa bersikulo 3 naingon ang maong bersikulo, tungod kay kamo patay na ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios, no? Your life is hid with Christ in God. Sa ato pa dili na kita tag-iya sa atong kinabuhi kun dili si Kristo. Mao na nga ang kaluwasan nga atong nadawat karon naghatag yun ni kanato og kasiguruhan. Mao kani nga kinahanglan nga anaa ang pagpadayon sa pagwali, no? Padayon dito sa pagwali ingon sa ikaduhang Timoteo 4:2, iwali ang pulong may kagayunan kag wala. Diha sa Roma kapitulo 10 unya diha sa bersikulo 14 nagaingon usab ang maong bersikulo sa Roma kapitulo 10 unya sa bersikulo 14, nan unsaon man nila sa pagtawag nganha kaniya kang kinsa sila wala mituo. Saon nila sa pagtuo diha kaniya mahitungod sa kang kinsa sila wala makadungog.
Saon nila sa pagkadungog kung walay magwawali. No? How shall they hear? Saon pagkadungog mao kanay higala nga ato iglesia naghatag yung kay gayunan sa pagwali dinis kahanginan tungod kay pinaagis pagwalis pulong sa Ginoo sa kahanginan ang mga katawhan makadungog ni Kristo. Higala karon mao ang adlaw nga gikahimutan. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw langan-langan kay basi og awahin na ang tanan. Kung buot ka maluwas, sangpit sa Ginoo, duol ni Kristo kay ikaw makaangkon sa kaluwasan. Hinaot ko nga ang mga pulo nga atong nadunggan nakapahilunas inyong kasing-kasing balik og madlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ginumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi ang Ginoo nahigugman nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.